Hello guys, mayong hapon guys. Pagkakaroon guys na mamukot ko na humbana karong hapon na guys. Hunas naman, nagdinayungay sila guys kauban sa amo ang mga silingan. Nagtinabangay sila pagdayong guys kay kung guyuron lagi nimo imong sakayan kung labi na kabatuan musangad man imong pala. Papay siguro mabuslot imong pambot guys. So gidayong-dayungan nila ni guys. Tulo kadong mamukutay ni guys nagtinabangay. Usa na niini si ang akong kapikas guys, si Bert. Si Bert gihapon og si Alex guys, managat sila. Maglapi sila guys kay dako man kayang sakayan. Kini kung sakayan nga among gisakyan guys, dili man ni amoa. Sa amo ning amigo nga sa taga Pikas Lungsod. Diri man gipabutang ang iyahang sakayan sa amo ang dapit. So amo laman ning gitistingag sakay guys kay iyawat po dili mangliki ba, dili ba malikis init. Mo nang gisakay-sakayan namo guys. Among gitistingan og sakay sa ang among pukot guys og tuod man mao jud gipanagatan nila guys. Ikaduha na ni nga panagat guys. Kay matag hapon man ni managat og kadlawon. So laing gabi na pud guys sa ikaduhang adlaw. O ikaduhang gabi guys nanmukot ni sila guys. Linaw kayo ang maong dagat, makita gid ang kamiging. Pero kung mo tumig Mindanao guys, labyan jud nato ni si Jan, na jud tas tungod ani maghangad ta ni maong bukid guys sa kamiging kung mo ta og Mindanao. Amo ni kamiging guys, gatumang jud sa Valencia. Murag 5 or 7 kalungsod ning kamiging, gamay ra man nga isla guys, pero maunlaro na nga maong lungsod o probinsya. Lamang kay layo lagi guys, ato ra lang siyang malantaw. Ay no, ano pa mahinom ko. A few moments later. Tuod man guys, pila ra may sugilano ni uli na sila guys. Magnigi kag alas 5, muli pag mga alas 7. Dali ra kaay ni sila guys mamukot. Mga 2 oras ra man ni sila. Kay duol ra man ang amo ang dagat na ra man sa tubang. Mao na nga nidunggo na po ni sila guys. Ang ngit-ngit lagi kay alas 7 naman sa gabi layo pa ni sila guys. Nasipatan na namo mo na nga among gitagbo diri sa may baybay. Ubos sa among panimalay. Among gitagbo guys niya nang gabi una kung aduna bay isda. Hangtod nga nagkaduong na sila guys, makita na namo sa among spot. Gadama may flashlight. Alisod man kaadyo videohan og way spot man nang iwag ko ani guys. Naiwagan no sila. Pero gibuyag ko nila guys kay samaw ko no, init ko nga ako ang flashlight tungod sa kakusog. Ang giwagan ng suba guys arang hunas pagajud in town pa. Dire naman sila sa tungod ni Dunggo guys, doon sa mo ang balay. Wa naman sila mo dunggo sa suba, di na naman tungod sa mong balay. Mo nang among gisubay guys, ug naabay isda nahinam eh. Si Alex ani among gisugo guys pagpakuha sa isda.
O sama sa gihapon guys, ang duhaw, gikaluyan ko sa Ginoo guys. Gisiguro dyan namo ni siya guys o baligya kay iyawat makakwarta mi guys, makabawi-bawi mi sa gasto. Mao ni nga gipasiguro ni Mister og pahatod sa mong labasiro guys kay aron dili madubok. Kay kung dubok na gud imong isda guys, dilian naman eh. Mao na nga mandar si Mister ani nga ipahatod jud namo sa balay sa labasiro og siya na ang mo hikay sa maong pukot. Tumanon sa nato panginabuhi ani guys, sa buntag na ta mo kuan og sudanon, mobilin. Mo na yung giingon guys nga nindot jud ang pukot kay moadto ka dito sa laod wain ay puhunan. Aboy no sa primerong pagsugod jud guys, bungga jud yung puhunan ani pero kung makamunta na jud ka og pukot, mulaw da ka na kay puhunan. Wala kay paon hunahon ani guys. Boy no gasolina guys na pero paon wala na. Adi na po ka mag arrange og mga taga guys og mamukot ka kini ng pukot imong kayon ra. Nalipay jud ko kaya ni guys. Ang pukot guys bisag unsang matanga sa isda ang makuha basta mo suong lang sa mutuong lang sa pukot o musibo sa mata. Bisag unsang matanga sa isda ni guys, makakuha pa ganin nig lambay limango kung magkalisod. Balila, naay balila la guys. Samtang si Mr. Ane guys nag-arrange na sa pukot. A few moments later. Pagka buntag guys, nanagat na pud sila guys. Mo nang akong gisugat pagka buntag jud sayo guys. Dito na meron sila pikas tampi ni dunggo. Wa sila mudunggo dapit ari guys kay gidlahos nila hatod sa among labasiro kay gahot na dito sa daplin. Orang di ari mo na tabok guys gahuwat. Tenan pa mo retiro to nga kay mo mapinado to. Oo. Jogi handak na ni utso. Sir, karong pang liwas mayo na ni tiguma no. Kisa ingog utsura. Dili baligya. Utso na. Hindi mo pala to sa smen ani sa bular ka na. Baligya to de. Kanang kayan. Apa na talaga na kay mahalong po wa. Na uno kuning kasto ini. Mo gani tuloy ko gamit. Nawa na kamo na pinan na ito egg. Dito ko din ni. Ay ipadita ni ato. Hoy, away pawas na isda na ro bakod saka de nang uban na pero. Ato isuwag ko mahaw. Ato. Isuwag ko mahaw tong pulit ba. Ora ko. Di ba balining? Wait, di ba mo balining?
A few moments later. Guys, nagbili na si Berto og isda guys. Among gihatag sa tag-iya sa kayan guys. Among gisuwa, kato ng mga balila sa gabi guys, diha may mga kuha. Ug ato pong niaging gabi diha bang puy balila di among giaysan, mao na lay among giun-un guys. Kay anugon po kayo ni og dili nato ni siya digamuhon. Morning gipabutangan og mantika, suka, tuyo, ahos, paminta. Gipaun-un na ho guys. Pero kaning balila lagi guys, sinantigo pang digamo ani kay tunukon man ni. Mo na nga dili ko patakag hatag-hatag ani guys, kay dili kay ba mo digamo ng uban ani. Ang idira ba namo ani guys, amo ning hiwa-hiwa og pino para ang mga bukog mapino pod. Morning inantigo ni guys. Mo nang dili jud ko patakag panghatag aning isda kay bukugon kayo ni. Ag mga reject guys, kami ra gyud intay mo kaon ani. Kay anugon man pod. Ang mga guwapang isda guys mo gibaligya og kaninang reject mo itong gisuwa. Gamay lang isda sa buntag guys, 3 ka kilo. Unja gibinlan pa ag tag-iya sa kayan kay parang malipay. Mao na lang ni among sudanon guys. Pero sige lamang kay makaon man pod, anugon man pod, hadlok pud gabaan guys og ato ni panglabog. Di mo sugod si Mr. guys og kamakamaan ning isda. Agwantahan ginahog hiwa-hiwa anig pino guys. Kay kung dili nato yung ano yung pagpaagi, di mo dyan makaon. Daog na ni guys, butangag aho, suka, tuyo, mantika, paminta. Sabaw-sabaw gamay kay mamay paborito ni Mr. ng sabaw-sabaw. Libre na guys. Makabahog-bahog na taani sa ato ang kanon. Guys, salamat sa pagsilip sa akong video guys. So, manghinaot ko nga nalingaw mo. O, pasensya na mo guys. Kay tingali excited lang ko sa ako ang bagong pukot nga nahuman. Gipakita na ako ninyo. Pero, kakuha man po nigmayang pagtulunan guys ngadto sa uban. Katong gustong magmuntar og mga bagong panagat. Kining panagata guys, kay dili kayo hago o wa na po'y puhunan. So guys, daghan kayong salamat o ako mayon, bye-bye!